very close to me. Sayo pa sa buntag, gitigom na ni CIDG Director Police Major General Nicolas Torre III ang mga pulis nga miyembro sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG na namilit siya sa iyang ginsakpan. Human siya gitudlong muhulip kang PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil nga miabot na sa retirement age isip public servant. Very close to me, very close to my heart. Kaya pag sa banda-banda riyan ay magkikita tayo. Alam niyo ang code word, CIDG. Atubangan sa mga pulis sa CIDG, ipasigarbo ni Torre ang nahimong trabaho sa CIDG o sa PNP na nagbutang kaniya sa pwesto. The performance of the unit of the CIDG that potential this, no question about it. Kasi wala naman ako ibang koneksyon, wala ako ibang malaki at wala ako ibang mayabang sa ating appointing authority, who is the President. Except yung nagawa natin dito, nagawa ko sa 11. But most especially itong latest dito, itong mga decisive moments na talagang nagtala sa atin sa posisyon kung saan tayo ngayon. Nalipay si Torre sa iyang nakabot nga pwesto. Siya ang pinakaunang PNP chief nagikan sa PNP class of 1993. Nanawagan sab kini og suporta sa katawhan lain laing sektor ug labaw sa tanan sa kapulisan. I'm very humbled and I'm now feeling the enormity of the task. So I need all the support that I can get, and I do hope that I get it from everybody, from all sectors, especially the rank and file, so that dapat magkakaisa tayo para makita ma-achieve ang dapat ma-achieve. Alang kang Torre, dakong responsibilidad ang iyang huktan karong siya na ang hepe sa PNP ug lauman ang tinud-anay nga trabaho sa pulis, hilabi na sa pag-aresto sa mga tawo nga adunay warrant of arrest. Nagpasalamat sab kini sa tawo nga misalig kaniya nga mao'y nagbutang sa pwesto.